Maayong gabi mga kayamid, nako karon din sa Sugbo Merkado. Naimutang diri sa Cebu Business Park. So inari ko diri kay mo ni siya kantin ni namo. Pubring hilas baya ko, so inari ko diri kay mukaon ko ani ilahang mga tinda diri kung unsay akong mauyunan. So nindot sila diri kay clean as you go sila or Clego. So mo na siya niari ko diri nya before ko mo mo order magpili-pili sa jud ko kung unsay ilang mga tinda diri no kay klase-klase man ilang mga tinda diri. Na sila'y ramen, na sila'y pizza hut o pizzam siguro ni dili pizza hut ha, pizza nya sa paning uban diri. Na sila'y lechon, laisyo lechon nya na sila mga tempurahan diri no. So mura ra jud ka og kanang manguyab no or nakiplanong manguyab, mamili sa reyo sa jud ka og kanang kuan tarong, mamili sa ka og kanang unsa imong gusto, unsa imong preferences ba. So mo na siya ako na siya gilibot diri unya mo ni lang stage pwede jud ka mag split split diri, magtuwad-tuwad, magtambling-tambling, mo perform kuno hay ka. Mo na siya nya na sila yung mga drinks diri, klase-klase po nila mga drinks. Mo na siya murag na siya karinderya diri nga dako kay nga kuan tindahan, daghan kay klase-klase ka mga kuan pagkaon. Mo na ilahang mga drinks nya na po dihay kuan kanang takoyaki unsa pa ni diri. So mo na siya nga lahos pa ni siya sa pikas tumoy. So ako gani siyang gilibot diri before ko mo pili kung asa ko mo adto kung unsay ako mauyunan. So mo na siya ang last. So mo siya nakapili naman ko, adto na ko sa ako ang napilian. So mo ni siya ang kaning ramen, lami ramen. So mo siya ni order na dayon ko kay mao gini akong nauyunan. So gi-prepare dayon nila. Unya mo na siya nga mura sama ra pud ni kanang nakay uyab no or kuan bana or asawa, imo sa gini siyang atiman nun, imong pakanon, imo gina siyang andaman og pagkaon. Kay kung di gina nimo andamang pagkaon ay na biyaan jud ana o kundi kaha manglupad gina mga panaksan og plato kakaha diha og mga unsa pa na diha manglupad. Mo na siyang kuan, imo gina siyang atimanon. So inani ni pag-prepare sa ramen. Mura ra ni siya og kanang miswa. Mas kuan pa ni siya sa miswa. Mura lang ni siya og kanang high class sa miswa ba. Di ba? So akong ipili ani kay mild raman nga ang pagkahang kay kung imo sa pasubraan da siga pud imong lubot ani. So mo silang pamutangan tangan lang itlog nya unsa pa nilang ipamutang nya butangan lang mga dahon-dahon. Na siya pagtimpla, timplahan gina siya tarong. So mo na siya nya pag humana na kay ila din na siya pabutangan og kanang klase-klase. Butangan na siya panghang na nya humana na kay iserve ba siya sa imuha lang si kay sila mukaon no kay kita may ni order. So mo na siya nga malingaw jud kag tanaw-tanaw diri kinahanglan jud kag daghang kwarta no kay kung wa kay kwarta maglaway jud kas mga nangaon diri. Mo na busog pa imong mata buslot pa imong bulsa kay kung hangol kag kaon. So mo ni siya luto na. So giserve na nila, tagaan ng kanila kutsara o chopsticks. Ako di ka kay bawag chopsticks nganga jud ka. So mo ni siya gitsura sa lami ramen. Di ba kaon dayon. So pag human ako kaon syempre manghipos jud ta sa imong kinanaan kay Clego ba sila, clean as you go.